Hello mga dudes! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon, lagawon ta ang seashore. Uban ang mga prinsipal sa San Isidro District. Tara, sabay ta, mag-jazz kita, malagaw ta, mag-tour ta. Hello mga dudes! Karon, mga tuta, mag-tour ta sa seashore sa Mampising. Ug uban kining mga prinsipal nga mga gwapa. Si Ma'am Kay, nagdali-dali. Si Ma'am Hara, si Ma'am Libado, and si Sir ang gwapo, Sir Maligro. Sige, sabay ta, mag-torta sa... Mag-ilan siya, magod sa siya. Magod sa mga. Kailan siya? Balik na mo. Mag-torta. Sige ba? Morning mga principal sa San Isidro. Sa seashore Mampising, Davao de Oro. Bye, kita-kita. Mag-torta. Magtorta. Jack. Hi! Mularga na mi. Taga-asa na sila. Taga-asa daw mo, taga-asa. Bye. Ha? Yes. 2 hours later. Hello mga dudes, sabot nami diri sa seashore. Uban ang mga principal magtapok mi karon tungod sa end program. So, sponsor kini sa taga LGU San Isidro. Yehe, manaog nami. Among district supervisor, si Ma'am Ana. Hello ma'am. Diri ta sa seashore Villa. Wow. Ay, diri sa seashore. Pwede ta mag Wi-Fi. Pila ka oras ang 5, sir? 1 hour. Wow, kani is private ang seashore. Night time diri na pwede ta magkanta-kantahan sa stage. Hello, sir, taga diri ka? Hi, sir. Hello. Hello, Yi. Basta ni diri? Asa gani ngalan nimo, sir? Ako rin si Melvin Saldo. Melvin Saldo, hello. Shout out sa imong uyab sa koan. Hi. Kita kita uyab din mo. Bibilang. Sir, hello sir. Yes. Hello. Yes, ang among principal sa una sa Kipalili Elementary School karon sa Duhali na Sir Pong. Hello. Hello. Yes. Basta na diri sir? Di ang room sir? Diri ang Ana, tanaw na to ang room di. Uy, wow, good for pila ka tao sir. Nindot ilang room. Masa di sa taas? Ay, pwede po sa taas sir? taas. Tulog lang. Wala, pwede po diri sa taas oh. Matulugan ng pila ka tao. So diri pwede tulo no, kasya tulo upat. Nya aircon. Hala aircon, wow. Hayahay. Airport. With TV. TV siya. Napay sofa. Sofa. May siya bed. May kanindot. Napay sofa. Tapos glass. Makita mo dito ang dagat. Wow. Basta sir, iginalak ni sir. Nilangaw, ginalak nila. And tapos sir, naa pa siya refrigerator. Apel na diri sa room. Ah, ref niya and naapod siya yung water dispenser. Wow. Naapod siya ay, lagi ka. Ay, totoo. Ha? Ah, ikaw ang representative namin eh. Hello. Sige na. Hi. Akong first cousin nga OIC sa Libuton Elementary School, si Toto Arangis. At doon na to ang beach. Pagka, ay Ayahay ang bata oh. Napudeling kuranan, diri ba? Maribel, may katawag Diaz Melvin. Hello, mauni ang dagat. Okay, hayahay oh, na ay sunset. Wow. Dagat na si jet ski. Pwede po na jet ski. And nata magkayak, pwede po ta magkayak.
exclusive for seashore guests only. So pwede ta magkayak gamit ani on na sila yung mga kayak. O ing ani ang makit-an ako sa taas. Hey ma'am, district supervisor na mo si Ma'am Ann. Hello. Oh, this is seashore. Yes. Nindot kaayo ma'am, no? Hayahay kaayo. Nindot. Kung alin, ikaw rin ako sa pindali, ihakan mo ang sarita. Ano ang sarita? Dapat ako masaba. Ay, Ma'am Weng, kumusta inyong biyahe pa doon diri, Ma'am? Uy, tingnan nasa ako. Sige kong chat-chat. Kasi lagi nagtudlo na ako. Okay, nasaan po sila? Apil me. Tayo naman siya. Padulong mo siguro to. Kung ako katuod. Yes. Na ang amo ang mayor diri kauban namo karon sa seashore para sa among endep. Ayan. Para sa endep, dara, endep program. Yes, mayor. Welcome you. Oh, sige. Nasa ko'y kwaon no. Cons, salamat sa imuhang kuan. Tabang sa amo ah. Oh, pastor. Darabin oh, ito pang bin Bible on ko. A few moments later. Kalami sa cake. Happy birthday to Lucia, is Imong birthday, Mayor. Mayor, thank you. Kaon time. Oy, mga anak, dali na Kaon mga time. anak. Una ang inahay. Yes! Kaon na siya. Okay, kayo. Ma'am, sige ma'am. Okay. Kaon sa na kong Food Food package, package. uwi na, Torcido. I can sa Order now, pay 1 year. Order now, pay 1 year. Ma'am Weng, Diri oh, pwede ang imuha mga ni ma'am. Ikaw nag-cater ani ma'am. Ang mga sexy diri dapit. Oh, kaning kuan, kanang first communion. Mga Kaon na. Kaon. Hello. Yes, ma'am. Ano na ako, ma'am. Oh, nindot ma'am na. Ma'am, saan ni masinog ba, ma'am, no? Yes, lami nga barilis na. Buntot ba na, ma'am? Saan? Oh. Yes, lami kayo.
Hindi ako buwan na ko ha. Masambal ninyo ha. Ang mga citizen. Pero nakagawa sa lungga ako na principal. Oh, dyan, ma'am. Thank you, Lord. Salamat, LGU San Isidro. Hello, Pastor. Hello. Yehey. Yes. Ay. Anak pa'y bulalo. Bulalo. Nga mami, kaayo, pagkaluto. Sabaw, pagkasinaw, pagkatamis. Pagkalami. Diba si Richard? Namit, kid! Namit, eh. Hello, good evening. We are here at Seashore Beach here in Mabinig. Saya lang, di. Ay, Bisaya lang na Bisaya lang rin ang vlog, no? Maayong gabi, natong tanan. We are here. English yapon. Nagkakaman ako karon dari si Sir Jesse. Apil na yun ko sa iyang vlog. Yes! Dili Bantay. na, sa doon, torta! Kawan po na ako karon si Sir Carlito. Okay, tanaw kami din mga kaparintihan diya sa San Isidro. Yes, shout out, O sir. sa Kipalili. Sa Yes! Bohol pa yun. O Yes. sa Iloilo yun. Ay, Oh, yan na. maabot. Daw namin. Maabot yun. Uy, dagan po di eh. Dili na dagan. Ay, kanindot kahayahay diri ang napita man. Yes. Luding. Masulod na ta sa room. Wow. Kaya mag-prepare na kita, mag-ilis na. Kanindot, may TV pa. Natay CR de. Tanawon ta CR de. Bababa, wow. White ang CR. With salamin. Yung mga dudes, karon mga 10:30 na, mag-sleep na ta. Ha? Ako ba nag-inom pa? So kita matulog na tayo. Ha? See you tomorrow. Good morning. Ay, good morning. Good night. Good night. God bless. Hello mga dudes. Good morning. Mata na gising-gising sa umaga. Kuya, good morning. Say good morning. Hello ma'am, good morning ma'am. Morning ma'am. Snacks na, pag-ano, snack, pag-ano. Coffee. Okay, hi. Si Ma'am morning. Si Ma'am Hara. Ma'am, morning. Ipakita ka lang niya sa inyo. Di ko anday kanya. Meanwhile. Kalingaw, mag-jet ski! Yes! Yee-hee! Yee-hee! Yes! Yes! Correct! Yes! Oh, late na! Tara, jet ski na! Jet ski is coming! With Ma'am Ana or PSDS and Principal sa Lidao Elementary School. Yay! Yehey! Kanindot nga experience. Sige ma. Goal! Dikay. Yehey! Dali sakay ta, jet ski time. O sangkuhan si Sir Kale. Hi sir. Aktor kayong dating sir. Wow. Yes. Picture. Ito mga dudes, karon larga ta mag jet ski. With Sir Kali and ang amo ang driver si si pangalan gani? Ricky. Yeah, Rick.
dude, so human na gyud ta, human na taog overnight diri sa seashore. Human na pud taog jet ski. So an experience, first time nag jet ski diri sa seashore. Iyo, thank you very much. Thank you for watching. Kita kits, maguli na punta sa Kipali. Bye-bye! Hello mga dudes! Karon, dyan na ta! Uli na ta, kauban si Toto! Yee! And Kuya! Kita kits! Sige, bye-bye! Hello, dagan kayong salamat Lord. Pagumana mo og lagaw sa seashore, malingaw mo, sure na sure. Makasakay pa ka sa jet ski, abdi kaayo. Mura jud kag nakainom og ensure. Labi na kay kini nga amo ang tour, libre pag yun ni Mayor. Mga higala, maong lagawon ta ang seashore. Hantod sa sunod nako nga paglagaw, uban niya ko. Sabay ta, malagaw ta, magtour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!